Mayong buntag sa tanan, mga igsuon, diha kang Kristo sa Hillside Assembly of God Church ug sa tanan nga mga naka-view, makadungog ani nga online fellowship o online service nato mga igsuon. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay dili gyud nahimong babag ang mga kakulian nato karon no, sa kinabuhi, labi na diri sa kalibutan, mga balatian nga gaspread bisag asa kanang usahay makaingon na ka nga na-COVID na gyud ko or mauna ni. Pero salamat sa Ginoo, although nakaagi man siguro ta, ni survive ta, then nalipay ko kay daghang mga kadaugan nga akong nadungog sa mga kaigsuonan nato no. Salamat kay sa Ginoo nga nakaagita ana nga mga pagsulay sa kinabuhi, pero wala ta pasagdi sa Ginoo, padayon ra gihapon siya og atiman sa atoa. Og niini nga kabuntagon karon, tuguti ko ninyo may igsuon sa pag greet sa matag usa. Hinaot nga naamo sa maayong panglawas karon, pero kung wala man galing naaman sa mga balatian, I pray nga ang Ginoo magahatag kanato og kusog nga maka sustain ta maigsuon, maka overcome kita sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ug speaking sa pagsulay maigsuon, I will be talking to you about trials karon nga kabuntagon karon. Og sa pagsugod tuguti ko ninyo sa paghisgot sa kinabuhi ni Jason P. Lister. So wala siguro kayo mo kadungog sa iyahang pangalan maigsuon. Jason P. Lister, usa siya ka tao mga igsuon nga naligsan og sakyanan, pero salamat sa Ginoo kay wala gid siya totally gyud nga namatay, kundi na-paralyze lang ang isa ka arm niya maigsuon, ang isa ka kamot niya maigsuon kani diri nga porsyon na-paralyze, in which kung imagine nimo kung ikaw ang nahitabo ana, murag discourage na gid siguro ka, luya na ka, di nakaganahan mubuhat sa mga trabaho, di nakaganahan siguro magkinabuhi nga malipayon kung naa ka ana nga kahimtang maigsuon. Imagine paralyzed ang iyang kamot maigsuon, but you know what, although nagsuffer siya ana maigsuon nga paralysis maigsuon sa iyang arm, nahimo siya maigsuon nga world class endurance sports champion mga igsuon. So usa siya ka champion sa usa ka sports nga diin nag-involve siya og endurance. So sama sa dagan siguro maigsuon, sama sa marathon or uban pa nga sports nga nagkinahanglan og endurance. Og niadtong 2009 nahimo siya og gideclare siya maigsuon nga ESPY award winner. Taliwala sa iyang paralysis maigsuon sa iyang kamot, nahimo siyang winner maigsuon for best male athlete with disability. Disable siya, nabilong siya sa kategory nga disable maigsuon, pero nahimo gihapon siyang best male athlete sa maong kahimtang niya maigsuon. Og nahimo pagi siyang first male triathlete. So kining triathlete is tulo ni siya ka combination maigsuon sa sports maigsuon no. Triathlete to win the Ultraman World Championship. So imagine na world championship na ni siya. Usa ka paralyzed nga tao nga abi nimo wala nay mahimo sa kalibutan, pero nahimo siyang champion mga igsuon. Then nahimo pagid siyang founder sa EPIC 5 Challenge, EPIC Man and the Never Stop Foundation sa 2007. Founder mga igsuon. Paralyzed man nahimong founder. Then nahimo pagid siyang author of the book Running on Faith. So imagine, iyang gi-picture out ang iyang kinabuhi sa mao nga libro. Paralyzed siya pero nagpadayon siya sa unahan, wala niya tuguti ang iyang present circumstances maigsuon nga nigapos sa iyang mga goal sa iyang kinabuhi. So na-involve pag yun maigsoon, usa sa iyang nasulat maigsoon, nagi-quote niya sa mga libro niya, niingon siya, if you don't stop, you can't be stopped. Tinuod yun maigsoon. Basta gustuhon lang yun nimo, bisag unsay
disability nimo maigsuon sa imong lawas, ang physical appearance nimo or unsa baka nga mga infirmities sa imong lawas, pero kung naninguha gid ka nga dili ka moundang, wala gyud makaundang sa imo. So it's a matter of faith, it's a matter of thinking ra gyud ni siya maigsuon, positive thinking, labi na niini nga pandemic nato nga situation maigsuon no. So daghan ng mga panahon nga murag maparalyze ta, masama ta ani nga tawo nga naagyon ta tay buhaton pero gaka-paralyze na hinuon. Daghang mga buhaton nato pero wala na kaingon ka, murag unproductive na ang imong kinabuhi. So dili ko maglangan maigsoon ang atong passage karon, ako lang tong gipasiuna sa inyo ha, kay ang atong topic karon maigsoon is all about trials gyud maigsoon, mga pagsulay sa kinabuhi, mga pagsulay nga sa diin makahimo natong paralyze maigsoon usahay sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. In 2 Corinthians chapter 4 verse 7 to 10 nagaingon diri maigsoon, but we have this treasure in jars of clay to show that this all surpassing power is from God and not from us. We are hard pressed on every side but not crushed, perplexed but not in despair, persecuted but not abandoned, struck down but not destroyed. We always carry around our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be revealed in our body. Magampo ta maigsuon. Amahan nga langit nun, salamat sa imong pulong. Tabangi mi Ginoo, masabta na mo ang imong mga mensahe, labi na niining panahon karon sa among kinabuhi nga totally siguro Lord na drain mi Ginoo sa mga pagsulay sa kinabuhi. But nagtuo mi Lord nga ang imong pulong mo'y lampara Ginoong Dios sa among mga dalan, suga Ginoong Dios nga diin magtultol kanamo Ginoo ug mugiya kanamo sa unsay buhaton namo Ginoong Dios sa among kinabuhi. Tabangi mi Ginoo, I pray for your anointing Ginoong Dios nga tanang makadungog niini nga pulong nimo Dios makabaton ug kadasig kalig-on sa ilang kinabuhi. Labi na Ginoong Dios kung naay may mga discouragement karon, Lord, I pray that your word mo penetrate yun Ginoo sa kinailaluman nga bahin Ginoo sa among kalag Ginoong Dios. Salamat kaayo Ginoo, this we pray in Jesus name. Amen. Right now, I will be talking to you about the positive results of overcoming trials. The positive result of overcoming trials. So, common kaayo ning term maigsoon nga positive karon. Diri sa atong barangay maigsoon, diri sa Balulang, gakatingala ko usahay, gakakuratan ko kung makadungog ko perminti og mga sirin maigsoon no. It's either ambulance ba na or sirin ba na sa mga fire truck maigsoon. So sige kog kuan ba, sige kog tingala nganong halos kada adlaw na lang yun na ay sirin akong kakadungog diri, gawas anang kanang sa curfew nga sirin. Mailhan ginato nga tuan na pud makaingon na pud ta, tuan na pud na ana poy na positive, na ana poy na biktima. So dili malikayan maigsoon sa tong hunahon init time makadungog ta ingana maigsoon makahuna-una kita nga naa na poy na biktima. But kining pasabot nako karon maigsoon kining positive results didto ni maigsoon mapunting maigsoon sa pag-overcome nimo sa trials. So nakabalo ta kitang tanan, gihimo ta sa Ginoo, gipili ta sa Ginoo nga mahimong overcomer kay siya mismo gi-overcome niya maigsoon ang mga pagsulay niya sa iyang kinabuhi. Sa dihang nagministry siya diri maigsoon sa kalibutan, daghan yung mababag, mga temptation no. Imagine gitempt ka maigsuon sa usa ka desierto, ni duol lang dayon si Satanas, gitintal ka niya ang nakaguol pagid maigsuon kay katong nga klase nga temptation mao toy pinakagrabe nga temptation nga ma-generalize nato sa atong kinabuhi maigsuon nga gakahitabo gyud. Tintalon ka nga ipa kaunon ang usa ka bato himuon nga pan kay Ginoo ka. Tintalon ka nga maangkon niya ang tibuok mga butang sa kalibutan, mga building usa pa na diha nga makita niya sa iyang mata, ang ihatag sa iyaha basta musimba lang siya.
Then kana pag yung temptation nga ipalukso ka maigsuon kay naay anghel, naay mga manulunda nga musalo daw maigsuon sa iya ha. Grabe nga temptation to kung kita siguro to sa kahimtang ni Jesus Christ murag naagi isa siguro ato nga mahimo o mabiktima ta ato nga temptation maigsuon. Labi na samot na siguro na kagutom. Kanang kagutom grabe kay na maigsuon daghan kay mga countries karon maigsuon sa Pilipinas or bisan pa sa lahi-lahi nga nasod maigsuon sa Africa katong atong balitaan nga gahimo sila og kining lapok maigsuon. Ang lapok ilang gitigo maigsuon, gisagbulan nilang tubig hantod nga gimasamasa nila ito, gipurma nila nga cookies. Imagine na gakaon-kaon ka ato nga abi ni mog cookies pero lapok man di ito. Nya perting enjoy pud nila pero makita nimo sa ilang appearance maigsuon gani niwang kaayo, wangkig kaayo ang mga bata maigsuon. So daghang countries maigsuon nga dili lang nato siguro gakahibaluan pero makita nato sa mga news sa internet, news sa radyo, sa TV, madunggan nato na nagkalinlain nga mga kagutom sa tibuok kalibutan. So imagine maigsuon kung naa ka atong time kauban nimo si Jesus Christ, gitintal ka, naagi isa siguro ato or duha ba ka nga basig mabiktima ka ato nga klase nga temptation, which is a type of trial maigsuon sa kinabuhi. Temptation is a type of trial, pagsulay maigsuon sa atong pagpangalagad diya sa Ginoo. So karon positive result, unsa may mga resulta nga sa dihang gusto nato i-overcome ang mga pagsulay. Yes, I declare nga kitang tanan mahimong overcomer gyud sa mga pagsulay sa kinabuhi. Overcomers ta maigsuon. Overcomers ta do sa passage nga atong gibasa usahay makaingon ta ba nga murag dinaog-daog na ta sa mga pagsulay sa kinabuhi. Kaingon ko usahay ba nga nganong sa ako ang kinabuhi, sa akong experience nganong maagian ako ni, nganong naagian ako ni, I deserve to live a happy life. Deserve ko nga magkinabuhi nga malipayon, magkinabuhi nga puno sa gugma. Pero nay mga panahon maigsuon nga muatake gyud ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Usay self-pity na ta nganong ingani ko karon, nganong naingana ka karon. Nya ma-realize na to nga resulta di gihapon ni sa atong mga wrong choices before, mga sayop nga mga pagpili. And I believe every choice nga atong gibuhat na agin na siya consequence maigsuon no, nagtuog ko ana na consequence na siya. And kanang time nga gisapir na nato ang consequence niya mao nang panahon nga ma-feel nimo nga murag wala nay Ginoo, murag dili na ka deserving nga mudawat sa kaluoy sa Ginoo. But usa ka dakong sayop na maigsuon. So positive results of overcoming trials. Nay pangutana diri maigsuon. Ingon siya diri, have you ever experienced those times when life hits you hard? Kana nagyong pinakapunto sa imong kinabuhi nga murag gyud kag naigo gyud ka nga grabe kaayo nga pagkaigo gyud sa mga pagsulay sa kinabuhi. O bisag isa lang kapag sulay naigo gyud ka ato. Have you ever felt so down that you feel like giving up? So moabot gini siya sa punto nga ang tanang area sa imong life, imong emotion, imong physical aspect, imong spiritual aspect, imong financial aspect naigo na tanan. Unya mao tong panahon nga kabuhion na gyud ka. Gusto na ka mubuhi, murag moingon na ka nga di na lang sa siguro ko mga lagad sa Ginoo kay mura magdamur nga niduol ka sa Ginoo, damur naman hinuon ang mga challenges nga imong giatubang. So sige kog kadungog ana nga statement maigsuon. Nay nadunggan ako ana classmate nako before sa Bible school nga damur daw na hinuon siya nga nakig-devote sa Ginoo. Devotional siya kay sa Bible school mumatagid mig alas 4 maigsuon. Mubagting na dito ang naka-assign maigsuon sa bagtingan. So di na gyud kaganahan matulog ug balik basta mubagting na ang bagtingan kay perting sakita gid sa dalunggan maigsuon. Bangon gyud ka, magampo ka sa Ginoo pero katong classmate nako wala pay bagting maigsuon, ni mata na kay makigduol gid siya sa Ginoo. Communicate siya sa Ginoo.
nya didto na obserbahan niya nga pila ka mga bulan, pila ka mga tuig nga nakigdevote gid siya sa Ginoo. Daghan naman hinuon kaayo nga mga pagsulay iyang natubang. Nakaingon gid siya nga unsa man ni mura naman ni di naman ni tinuod nga kinabuhi. Mura nag sobra na. Pero nalipay lang ko ato maigsuon niya kay taliwala nga na-feel to niya sa iyang kinabuhi. Wala gid gihapon siya ni buhi maigsuon sa Ginoo. Kana bitong buot pasabot na ko is kanang bisag naa na ka ana nga punto sa imong kinabuhi nga mura nag wala nay meaning maigsuon ang pagkinabuhi ning kalibutan na. Still naagyapon sa imong mind nga behind aning tanan kung mahuman ra gini siya nga mga pagsulay, I believe God will reward us. I-reward ta sa Ginoo. Yes, there are times nga dili gid nato deserve nga muatubang for such mga ingana nga klase maigsuon nga mga test sa atong pagtuo, labi na nga ma-involve na ang bulsa, ma-involve na maigsuon ang health nya. Kana pag yung punto nga katong gipil o nasinati ni Hub maigsuon nga bisag iyang kaugalingong asawa, kaugalingon niyang pamilya gidaot na siya, wala na siya maduulan, lingi kas wala, lingi sa tuo, wala gyud maigsuon. Murag bisan pag tanan nimo parinti, tanan nimo relative, friends nimo di nakaganahan musulti mo open up sa ilaha kay ngano pati sila giduot ka og samot. Kung mapil nimo na deep inside sa imong heart bisag giimo nang ginabaliwala maigsuon, ginapait nimo na ang mga rejection sa imong kinabuhi, pero mapil gini mo deep inside something is wrong yun sa imong kinabuhi. Kung malipay gi ka kay bisan pa ni ana nga mga moment maigsuon ni padayon ka ni hawid gihapon sa saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisag unsa na kadugay, bisag unsa pa na ka taas nga hulatonon sa saad sa Ginoo, wala gid ka ni give up. Padayon gihapon ka ni hawid sa saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. So niingon pa gid siya maigsuon diri, when life hits you hard, don't let it knock you down. Kato nang pinakagrabe kung sa boxing pa ni maigsuon kay Pacquiao or kinsa nang mga kontra mga kontra ni Pacquiao before maigsuon nga makonsider nato nga nahimo siyang champion, pero taliwala sa iyang pagka-champion, legend sa taliwala sa iyang pagka-legend, pila na pud kadaghan nga kinumo ang iyang nasalo mga igsuon. In fact naiaway niya maigsuon nga wa ko katuo ato nakuratan ko kay nasumbagan siya kaisa sa panga maigsuon, nikulob siya og dugay gid siya kabangon ug mura na siya natulog maigsuon didto sa ring maigsuon, tumba gid siya, grabe nga knockdown maigsuon. Pero kini karon nga akong gipasabot sa inyo maigsuon, bisan pag unsa na kadako nga pagsulay nga niabot sa imong kinabuhi, dili itugot sa Ginoo nga man-knockdown gyud ka totally. Kay in fact daghang mga baksidor maigsuon nga natumba na knockdown sila, pero at the end maigsuon ni bangon ra gid gyapon sila, gibuhat gyapon nila ang tanang gibuhat nila sa tanang adlaw, inaguli nila maigsuon sa ilang balay, bangon gyud gyapon. Although na fail ka, na pildi ka, wala ka nahimong successful ana nga fight, pero wala na nagpasabot nga di na ka mo bangon ug dili ka magkinabuhi balik diha sa Ginoo. Kinabuhi nga adunay katuyuan, kinabuhi nga nakita nimo didto nga wala gid ka pasagdi sa Ginoo. Naay example diri maigsuon about sa usa ka cellphone, Android phone ni siya maigsuon. Kana bitong moment bitaw nga naa kay cellphone, na kay murag makonsider makaingon gani ka nga murag mas the best pa ni siya nga butang kaysa sa Bible. Murag kung papilion siguro ka asay dalon nimo perminti, Bible or ang cellphone yun. Kay mo ingon mapug ka nga naa na may Bible sa cellphone, na may mga application nga magamit nato maigsuon pinaagi sa cellphone. So halos tanan maigsuon, kulang na lang refrigerator masulod sa cellphone. Kung possible mahimo magaling na in the future unsa ba ka, basta daghan na kaayong
nay alarm clock, nay kalendar tanan masulod sa cellphone. So mura mo siya mabutang ni siya nga labaw pa ni 3-in-1 maigsuon kining cellphone karon. In fact kini akong gigamit karon cellphone. So na ako karon diri sa usa ka place maigsuon, makaingon siguro mo nga unsa man na lasang, unsa man na murag na may mga bato diha sa likod. Actually mauni nga place diri nga gihimo namo ni Brother Rowell sa una nga Prayer Mountain. So katong dili pa mi minyo, Brother Rowell, shout out kay Brother Rowell Rementiso. Salamat sa Ginoo nga kayod ka karon sa pagpaningkamot di sa Ginoo pag buhi sa imong pamilya. Pero nagpasalamat ko nga wala gid ka ni give up sa taliwala sa mga pagsulay nga niabot sa inyohang pamilya. So resulta ni siya maigsuno ang kaning kinabuhi karon nato nganong inganita nganong naa paghapunta nagpadayon pagpangalagad sa Ginoo. Result ni siya before pila ka few years back maigsuon katong mga time nga diri sa Villa Verde, nata sa Villa Verde karon nga area maigsuon. Diri sa Villa Verde sige tag overnight diri sa una, sige tag fasting, daghan kay tag gipang pray. So wala ba ka nalipay nga sa katong mga gibuhat nato sa una, mga sacrifices nato sa una, naagi hapon ka karon, naminaw naagi hapon ka karon nipili pagpangalagad sa Ginoo in spite sa imong mga gibati og mga naagian sa kinabuhi. So pwede ra gyud unta ta nga mo give up na ta, pwede ra gyud unta nga i-reject na nato ang mga saad sa Ginoo sa tong kinabuhi, pero naagi hapon ka karon, naminaw ka kay nakabalo ka og nagtuo ka nga walay laing makahatag og tinuod nga katagbawan sa imong kinabuhi, ang Ginoo ra gyud. So unsa may gibuhat nimo karon, naningkamot man ka sa imong kinabuhi pagpanarbaho, naningkamot man ka pagbuhi sa imong pamilya, naningkamot og nakigbisog ka pagsukol sa mga balatian sa kinabuhi, I believe God is always there. Naa siya kanunay nagagiya sa tanan nimong mga desisyon sa kinabuhi. So result ni siya maigsuon sa atong mga prayers kaniadto, mga sacrifices nato sa una, sa mga discipleship sa una ni Pastor Manny nga makaingon ta kapoy na gyud kaayo, pero grabe kayo no, spend time, invest, so hangtod nga ni resulta maigsuon ang maong mga investment sa kinabuhi. Nagpadayon ang mga anak sa Ginoo nangalagad hangtod karon nagsangpit sa Ginoo. So ikaw kanang usahay makabaton tag cellphone, ako na nakaagi ko sa una nga grabing amping nako sa akong cellphone, murag first to nako nga cellphone nga kanang keypad Nokia, grabing amping nako ato. Pero naagi time nga bisag unsaon nimo pag amping, naagi panahon malimtan nimo, mabilin nimo diha sa bangko, mabilin nimo bisag asa nya. Kanang time nga mahinumduman na nimo nga uy nabilin di ay pagtanaw nimo, pagbalik nimo wala na. Imagine na gitreasure nimo na nga butang nya, nakalitlag kawala nya. Lately kining akong cellphone karon nga gigamit maigsuon, wala gyud ko nag-expect ato nga maguba ni siya nya. Nalipay ko ka na restore kay actually naligo ko ato nya, makalimot ta usahay ba nga bisag sa banyo ginadala-dala nato ang cellphone nya. Makalimot ka nga imo ra ding gibutang di sa kilid nya, pagligo nimo agoy ayha pa kakabantay nga nahuman na kagligo, ayha pa nimo nakita tuara perting lumos kaayo maigsoon ang akong cellphone maigsoon sa tubig. Dili na siya mo charge bisag unsaon ako, gipaugan akong pila ka adlaw, gibutang nako sa kanang sa bugas kay mao lagi mag search magyuta ana sa YouTube unsay buhaton para nga ma-restore ang atong cellphone nga dili na ta mo gasto pa. So dito search ko dito tanan gibuhat nako hangtod nga para lang gid mauga, para mo charge ug balik, dili na gid siya mo charge maigsoon hangtod naka-decide gyud ko nga ipadala na gyud, ipaayo na gyud sa technician. So same thing maigsuon sa atong personal life, sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. I believe daghan tag mga struggles
daghang mga butang nga usahay gapaning kamot nga mubarog gyud ta. Pero sama sa usa ka cellphone maigsuon, bisag unsaon nimo restore basta dili na nimo makaya, unsay buhaton nimo, imo na gyud nang butang sa punto maigsuon nga